Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, lining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi no adlaw na usab karon nga Miyerkules, no, pitch sa 17 na kini sa bulan sa kining Enero tuig 2024, no, o akong ako di ay gatimbayaon og happy fiesta ang akong mga parokyano diri sa Tigib, no, nagsaulog sila karong adlaw sa ilahang tinuig nga kapistahan. Kumusta na og happy fiesta mahigala, no? Kasamtangan nga nagpadayon hangtod niini mga orasa ang ilahang fiesta, no, gani nakamisa na ko ganina mga higala alas 9 ang akong misa kaganina. Okay, enjoy po kayo ang mga kaigsuuna nato nga matud pananambong sa misa, no, nalipay sila dako nga karong tuiga walay mga kakulian nga atong nasugatan sa atong mayong tiempo. O gani kagahapon nagmalampuson usab ang ilahang street dancing, no, and showdown competition. Pinanguluhan usab sa ilahang choppy leader, inubanan sa ilahang barangay captain nga mao si Honorable Barangay Captain Armand Pastor, o mga kaubanan nga mga miyembro sa konseho. Nahala, no? Mayong mudto na kanaton tanan ug kagahapon adlaw mahigala ubay-ubay gid usab ang amo nga nahisgutan nga mga kining kalambuan sa Katolikong simbahan. Ano, nahisgut-hisgutan namo katubitaw nga deklarasyon usab sa talahurong Santo Papa kabahin lagi ni ining matud pa blessing sa kining mga kanabitaw mga same-sex couple. Actually, dili gid blessing, prayer lang. No, muna amo ang kabuot nga hunahuna kagahapon, no? Prayer ba? Kanabitaw parehos good sa kwan kana kung magampo ay good tagot ana, no, magampo ay gani kung magkuan kining gitawag bitaw nato og natural naman lang gina, di ba, no? Mag-inampo ay ta, no, di ba, kanang magdaota doon ay magampo alang kanato doon natin mo adto ta sa Amerika mo kuanta kanang gitawag nato mo biyahe tag mga lagyong lugar nagkinahanglan magita og prayer support. Sumug gihapon ano nga bisan tuod kung unwedded couple kining mga same-sex couple, no, parehas babaeng-babae, lalaki-lalaki, pero still nagkinahanglan gyapon sila sa mga pagampo. Muna gipasabot sa talahorong sa pa prayer, dili blessing, no, dili blessing kay we cannot bless kini bitang non sacred objects, no, kanang mag-ipon-ipon nga dili banaw og asawa, dili man nasubay sa kaubuton sa Dios. So muna nga dili naton sa blessing. We can only pray for those people, no, klaro ba nga no? So mo kana mga higala to ang nakabot gahapon pod lain nga mga kalambuan, no, kini pong kabahin sa mga sa liturgy, no, sa liturgy, no, daghan po mig nahisgutan kagahapon mga higala kabahin ni ining mga paggamit sa kining insensaryo, no, daghan panguban unya nahisgutan pod kagahapon mga higala ang pagahimuon unya, no, nga mga pagbisita sa mga seminary fathers karong Pebrero ni pohon mga higala mahitabo nga aduna unya ay matud pa parochial visitation ng mga seminary fathers, including the kining together with the seminarians para maghimo sila og ilang vocation campaign. So muna andam-andam dan ha mga kabataan nga naa sa grade 12, no, senior high school, mga senior high school students kay moanha unya sa inyong parokya, no, moanha unya sa inyong parokya ang ato ang mga kaparian together with some seminarians unya mohatag unya silang vocation seminar, no. Kita diri sa Ayongon, akong giingnan ang mga kaparian, no, pinangulihan ni Father Toscano nga kuan kanang ubay-ubayon nako kay diris
diri sa ayungon murag wala biya kay bukasyon murag wala kay bukasyon so muna nga kuaning ato instead nga 10 to 20 participants akong imbitaron tanan nga mga grade 12 students no ug katong mga out of school youth nga gustong mosulod sa seminaryo no gusto pong magmadre kaya ako pong sulayan o imbitar ang mga kining ang ato ang mga makamadrihan sa St. Paul University kung makakuan po sila, makahatag po sila o ginagmay nga gitawag na to vocation talk alang sa mga kabatanunan nga mga kababainan o bisan mga gulang-gulang na basta single lang wala pa mga na-engage o mga kaminyoon ingon niya no. So bana mga kalambuan nato mga higala kagahapon sa amo ang seminar no ug daghan pang uban gipa-explain pod si Father kinibitaw gipahatag pod og gamay encouragement talk no kini si Father Mark Velos no kabahin lagi sa BEC kining BEC mga higala mao manggod kini ang flagship program karon sa atong diocese gani ang ato ang talahurong obispo naningkamot gyud usab no pangawhagan kanatong tanan nga magpamimbro gyud nga mahulma gyud ang struktura sa BEC no kini bitang gagmayng simbahanong katilingban sa ato ang tagsa-tagsa ka mga parokya ngana gani ako may commission man sad kong gidala enjoy sa takayo nga ang ako apod nga kining Commission on Migrants and Itinerant People naningkamot pod in town may no nga makasulod pod mis parokya para pod nga amo pod nga maawhagan ang mga tao didto nga labi na gayud ang mga kuan ba kining gitawag nato og kinibang mga sakali may hala kung tarong-tarong niya ako ang TV screen no kay murag na hiwi-hiwi gamay excuse na kadali may gala okay so kinibang mga OFW families no nga may mga ma-organize gyud sila namo aron pod nga may contact na unya mi didto sa gawa sa nasod sa mga OFWs o ingon man usab amo pod nga may ma-organize pod namo ang ilaha mga pamilya something like that no so munay mga kalambuan karon sa atong diocese so muna no unya matud pa dunay daghan kay mga schedule namo pero unya na lamang ha sige so padayon ta mahigala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon ug ato ngayam po di no ang atong mga kaparian no nga labi na gayud ang mga adunay mga nagmasakiton karon no dunay mga not feeling well nato nga mga kaparian wala lang nako na kuha ang mga pangalan pero dunay mga kaparian nato nga medyo nagmasakiton karon no gani ako do naman sa tay ginagmay gibati-bati islawas mga pamaol mga higala tungod lagi ni ini pong hilabihan natong bisiha tungod sa fiestas mga kapistahan karon gani karon taon-taon mo angat na sa Bukid kay mo do na pug fiesta dito sa usa ka kining Sitio Chapel no dili barangay chapel Sitio Chapel sa Tanawan no kay Santo Niño lagi so muna no so muna nga padayon gyud kita no sa ato nga mga pagpangalagad unya dinas Bukid-Bukid usab kumusta naman mo din sa Manhuyod ako ang mga paisano din sa may Kandabong dinha ang dapit sa may Salvasyon gani warang nakadungog pug kong istorya dinha dapit sa may Kabkaban no nga kusog-kusog pud ang WC dinha so muna nga kumusta na dias bais no dias may sabahan dinha sa may Kambagahan ang ato ang kanhi parokya dinha sa Kambagahan no nga membro naman siguro ang Kambagahan karon murag membro na sa kining Nara I don't know pero murag ingon-ingon wala ko kabalo kaayo pero murag membro na sila no wag mo no sa Nara of course no naabot masad ta didto sa ato pinaagi sa kining Happy FM no okay no so padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon atong oras may higala no gimonitor mo gyud nako akong oras kay basig mula pa unya ta no ari kita manghigala sa atong saint of the day ang pagino nga atong saint of the day karon walay lain kung dili si San Antonio sa Ehipto
no? January 17 mataron mahigala, no? Natawo kini si San Antonio sa Ehipto ni adtong tuig 251 ug namatay na adtong tuig 356. Kapis gatos ing edad ini ni San Antonio mahigala nga namatay na. Giyatuman kini ni San Antonio of Egypt that pero kini bitang unlike Saint Francis nagpuyo gibitaw siya ba nga kini bitang magpuyo bitaw kita ba nga kana bang nagsalikway sa mga luho, no, mga luxuries in life, no, nga nagsalikway sa mga luho mao nga medyo po daghimo gyud pod siya sa iyang kaugalingon nga palabot kabahin niini. Unya si Saint Francis, no, just like Pope Francis, si Saint Francis, pero unlike Saint Francis, wala kini siya nag-preach dito sa mga streets. Miadto siya sa disyerto, nag-ampo og dagpuasa. In the desert, daghan ang miduol kaniya og nangayo sa iyahang tambag na manay spiritual healing. Og iya usab nga gipakigbalikan sa kini gipakigbatukan ang Arianismo, kinong Arianismo mahigala. Bali na ning dugayan mahigala, no, kining Arianismo. Kini si Arian, ang iyahang kong kabahin ini mura bag kana bang kining kabahin lagi sa kuaning iyaha, mga images ba nga daily yun lagi ipasimba ang images ingon niya matud pa niya. Unya namatay gyud siya sa pangidaron nga 105 man akong giingon mahigala, no, nga natawo siya na adtong tuig 251 o namatay siya ni atong 356 kini si Saint Anthony of Egypt, no, sa urang disir ang kuan kani siya ermitanyo ang iyahang dating. Now, so kumusta na mga higalanan, hidaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas diining kamuntuhon. Wala sa taro si BCP News mga higala ha, kay medyo na busy kurong gamay kay tungod sa kadaghan lagi sa mga buhatonon, no. Ako day nga timbayaon og mayong mudto ang akong agaw, ang akong gawiks din sa kalumbuyan, ang ato ang ambungan, no, nga kura paroko na to din sa kining kalumbuyan. May mo in English ni mahigala, no, o ang ako pong agaw nga gikan mga higala sa kining Canada, no, si Father Onisimo Durango, ang ato ang missionary sa Dumaguete paingon dito sa Winnipeg. Nya ingon manusab ang atong kura paroko din sa kalumbuyan, si Reverend Father Christian Durango. Kumusta na ka, Padre? No? Niingon siya nako mahigala, wala na kuno madungog sila si Saint. Wala na kuno nadungog in town sila si Kuan. Si Nong Pulding. Bildo Nong Pulding, kumusta naman ka? Ay, okay na ko kayo, Padre. Nangita ba yan mo si Kuan? Nangita ba yan mo si kining Father Christian Durango? Ay, kumusta na ka, Father Christian? Do, nanginaot ko do. Gana, kasmayong panglawas. Walay ubo, walay suron, walay sakit sa tiyan, pero naginhawa pa. O nga mo sab si Mr. Cheng. Mr. Cheng, kumusta naman ka? Okay na ko kay Father, oh. Wala na problema. Nakumusta mo po kinakot ko siguro si Father Christian yan sa Kalumbayan ba? Ay, tinawag ka na, Mr. Cheng, no? Gani, murag nagkahilakon siya. Gimingaw na kuno kaya si Father Christian inyong duha. Ay, mao ba day, Padre? Mao yun. Nala, no? Kumusta naman mo mga kaigsunan na to, nga miyembro sa Chinese community, no? Mga atong mga igsuon nga mga kainsikan, no? No, doon na ginaingon nga kung makapatay ka og kanang tao, muna gitawag og homicide. Makapatay ka insecticide. Na ganyan, no? Kung makapatay ka no kay insect, may gala ang imong sala, insecticide. Nya kung ang imong kauban nga imong gipatay na adiha sa imong kilid, side by side. Ganyan, no? Ay, ayaw mong patayan, no? Tawag mo patayan, no? Insik rami patya, kining insik design. Dili insik nga tao, ha? Basig ma-misinterpret na nyo na itong programa. Kuan, insik ba pareho sa mga langaw, ano, pareho sa mga
kining saman ok gana in dili mo ko kay mapatay og kuan lamok ingon yan. Na no may munto na kanatong tanan may kala. Katawa naman tayo laman ini mudtong larok no mudtong larok nagkatawa-katawa na tayo. Bueno ari na ta mahigala sa atua nga katikism. Basig magsige na lang tagkatawa diri wala na katikism. Unsa man kini gitawag og idolatry, no? Idolatry. Idolatry is the worship of an idol or a physical object such as a cult image as God or practices believed to verge on worship such as giving honor and regard to created forms. Ano? So pagsimba sa bisan unsang butang nga dili Dios, no, na gitawag nato na mga Dios. So kining mao nga kuan, kining mao nga pagtulon-ana no nagagikan kini sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 4. You shall not make for yourself an image in the form of anything in heaven and above, or on the earth beneath, or in the waters below. Ganyan, no? So muna nga sometimes ang kita mga Katoliko murag na misinterpret pod sometimes ang atuang mga practices. Kay doon naman kita yung mga visual representations sa atong mga santos, no, kanang gitawag bitaw nato og mga statues, no, muna nga doon naman kita visual representations. So muna nga kanang mura og na misinterpret pod sa mga lain nga mga lain nga mga sikta, no, kining ato ang paghimo og mga visual representations, no. Pero kung nato nga define ang visual representations, mao kini siya ang mga images or form of arts, no, that conveys teachings and kanang culture. Ganyan, no, sa ato pa and depicts cultural practices, no, kanang visual representations gani kanang represent man ni siya. So naa gyud ni siya pagtulunan nga nagpaluyo ni ana, no, mo na siya gitawag og visual presentation. Pero mo diha ta kutob, no, panalitan kining atuang mga santos. These are visual representations sa true image sa kining tinuod nga mga kanang sa mga pagtulunan, pananglitan, ha. I will give you an example. Kining Santo Niño. Ang Santo Niño usa kini ka pagtulunan, no, nga si Kristo nagtudlo matud pa niya. Kung dili ka magpakasama sa usa ka bata, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Naadapit din ang pagtulunan sa Santo Niño. Nga buti pasabot nga, kung gusto gani ka nga makasulod sa gingharian sa langit, imog yung puy-an ang balaang kinaiya sa usa ka bata. No, nya ang balaang kinaiya sa usa ka bata, baling daghana. No, unang-una, ang bata dili madinumtanon. No, nakabantay mo sa mga bata nga kinibitawng nag-away anang buntag, dayong pagkataod-taod na nagdula na pud sila. So there wala gitawag nato og resentments on the part of the kids, no, nya panalitan kining bata dali ra kayong tudluan, no, di ba, no? Kung panalitan imong dad-on og simbahan ang bata, pasimbahon nimo buntag wa pagani ka kamatag gipukaw na ka, no, ingnon nimo nga dong manimba ta og madong, ha. Ingnon nimo ang bata ni ana, ay wa pagani ka kamataan ang buntag sa iyo, gauna-una na imong anak ama mata na kay manimba na ta. Ayo sa day kay alas 5 pa maron, alas 8 pa mang misa. Pero yung bana doon daghang kay imong bana nga ingnon nimo dong manimba ta og madong. Sumay tubag sa imong bana, ay busy kay ko dahil sud kay na daghang kay tang mga buhatonon. So muna no, mga balaanon nga mga kinaiya sa usa ka bata nga dali ra kayong makakat-on, especially when it comes to religious teachings. Dali ra kayo. Naingon diyan, no? No, so muna nga the question is, ang atuang mga estatwa, mga kuan ba ni siya, mga idols ba ni siya, tubag dili. Kaya ang pagtulunan na nagpuluyo ni ana, di man.
unsa may pagtulunan sa atong mga estatwa, nagrepresent na sa mga gitawag na to visual representation, nagrepresent na sa usa ka pagtulunan. Well, anyway, ato na balikan og mga adlaw ha kay wala na tay oras, pero og mga adlaw ato nang balik-balikan aron inyo yung masabtan kining kabahin sa atuang kinibitawng idolatry versus visual representations. Okay? So dinhi na lang una kita kutob, ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.